ordinaryo ra gyud kayo tong ilang pagabuhaton nga ilansang sa cross ang mga kriminal. Nga do na lang dito yung murag gamayng sentimental value kay si Jesus na ilaman nga buutan. Pero ato sang panahuna na convincer man sa mga Hudiyo nga ang mga tao mo usar ni Jesus na usa ka tigpasipala sa ilang tinuhuan o sa ilang Dios o balaod nga gituhuan, nahimo sad nga ordinaryo ra gyud to nga ilansang sa cross ang mga tao. Karon wa naman ni mauso nato kanang banggiitang mga kriminal ilansang sa cross. Mura naman kusog man kay mo siyagit ang mga human right advocates. Pero sa una, kung ina, suportado gina nila. Pero magduda bitaw ko, nga mura kita rin gahimuhimo ani nga special. Nabantay mo? Okay rin kay nila, ikaw man, ang lakaw sa sila. Nga ingon, amo tong pamalion ang tiil ato mga gipanglansang para wa nato ini kaugma. So, buta sa spilato niya, okay rin yun. Kita rin yung gakwangkuan, bagahimuhimo special nga, la, si Jesus, gilansang sa cruz, ano, yung mura rin mag... Gol-gol, mag-city palabras dayon ta, ato yung gimonitor ang pito kapulong ni Jesus. Sa inyong paminaw, importante gani? Nga, mag-position-position dayon ta ng mga imahin, ana. Sa inyong paminaw, importante na? Or basig na nga sayo, plantag interpret, ani ba? Be, nganong importante man, nga, unsa man ni ka-importante para nimo? Sige, lingi anay mong tupad, ina. Importante, gil ka, ni? Nimo? Lingi anay kay. Basig. Kay kung importante pa kining maong butang or hitabo para nato, paminaw ko, wa na gyoy mga Katoliko or mga Kristiyano na magkinihaay. Napa ba rin mga Katoliko na nagkinihaay? Isi ka Katoliko? Wa na untay managtiayon, at least ba, kanang kinasal sa simbahan na magbuwag. Napa ba rin mga kinasal sa simbahan na nagbuwag? Mabuang man kita-kita. Wa untay mga Katoliko or mga Kristiyano nga nagsigi og paninglanay anang utang. Napa bay ga paninglanay utang ron ng mga Katoliko? Wa untay mga Katoliko o mga Kristiyano nga magsigi usab anang colors buhok, kiskis anang kilay. In short, way kabalaka ba? Bahin og naong, bahin og beauty. Kay matud pa sa atong unang pagbasa, nadaot kayo ang naong ni Jesus nga dili na gani itsurag tao. Kung ang tao nga atong gipaka-importante, ang tao nga atong ginganlan o manluluwas, ang tao nga ginganlan atong Dios, gitugutan niyang maguba ang iyang naong di na hitsurag tao, nga nung kita concern man kayo na itong naong, hasta ang mga tiguang na hadlok mang mangunot ang naong. Na si Kristo gani, nga 33 pala edad, giguba ang naong sa kulata, sa latigo, sa mga bunog, ni okay raman. Gilingi ay mong tupad, ikaduhang higayon, yung na, huwag kang mabalakas imong naong. Tige, pangatan na. E nawa ka mabalaka na imong naong. Boy, concern kay naong. Concern kayo. O kung importante pa unta ni, wa unta roy mga nagtuo Ginoo nga mga nasod nga magubat, magpinatyanay. Di ba? Nya, wa roy nagubat nga mga nasod nga mga mutuo Ginoo. Gubat. So may soon, something is missing. Kanang muhatag ang importansya sa usa ka tawo. Unsa may unang mahitabo nimo? Kung ang kanang tawhana ba, importante kay nimo, unsa may mahitabo nimo? Uy. Magpangita ka ng tawhana. Murag di ka makatuog kung wa na siya. Sige. Kamong mga asawa nga ni aron din eh. Kinsa ninyo ang magpangita gyud sa iyang bana? Tasa kamot. Okay, naitulog ka bo. Kinsa dinhing mga banaha nga murag di ka mabuhi kunwa imong asawa ta sa kamot. Congratulations. Kinsa dinhing mga anaka nga ni aron dinhi nga magpangita gyud kini kanan ta sa kamot. Jotaira. Kinsa dinhing mga ginikanana nga maghigugma gyud sa anak labaw sa kwarta ta sa kamot. Maayo. So kamong ni isas kamot, wa man mo kaabot og 1/10 sa nanambong, at least naa mo. So ako mong pangutanon, kamong mga asawa nga magpangitag bana, pasabot, ug naan ang inyong bana, di gid mo magyaw-yaw, di gid mo masuko, malipay gid mo kanunay. So kinsang asawaha din ni katong ni isa, tulor man to kabo, kinsa ninyo ang wagid kasuway yaw-yaw, kasuko sa inyong bana, ta sa kamot. Mga bakakon, lagi mo klaro kayo. Di man to yung mga lima kabok bana nga ni isa, nga magpangita dyan ko ng asawa, kinsa mang banaha ninyo kamong ni isa, nga wagyod kasuway, nga nasuko, nagyaw-yaw, nagreklamo sa inyong asawa, sukad atong pagkaminyo ninyo hangtod karon ta sa kamot. Ay, kabran? Duda ko anang naong imo mo lang. Pero, basin, kaya pustulis good. Oh, pustulis ko na. Congratulations. Ay, mang bana, ang asawa ni.
Niya bang asawa ni ganon? Apangutan na yung tinuod bang? Pero basin sang tinuod. At least natay usang. So muna yung una ha, magpangita ka sa tao nga importante. Daghan ron, magpangitag cellphone, di mangitag Ginoo. Magpangitag kwarta, di mangitag Ginoo. Magpangita og maayong panglawas, dili mangitag Ginoo. Daghan. Daghan na gani karon, magpangita og TikTok og kanang tanan nga salida, pero di yun mangitag time para magrosaryo, para musimba. Wa nay importansya ang Ginoo. Unang resulta, gipatay na nato ang Ginoo. Kung naay tao nga naglingkod sa sidewalk, way gikaon, way balay, kinsa ninyo dinhi ang muda dayon anang tawhana dadon sa inyong balay. Tasa kamot. No, tanawa, di ba wa, gyud ni isa. Ningon si Kristo, wala ko'y balay, imo kong gipadayon sa inyong balay. Kinsa ninyo dinhi nga makakitag tao masakiton, labi nagdako kayo gastuhanan sa ospital, tag 100,000, tag 500,000, niya mong hangyo ni mong kwarta, nga muhatag dayon ka. Tasa kamot. Na, wag yapon. Si Jesus ningon, nagmasakiton ko, imo kong gialimahan. Na bahala ka diyang ginuhuwa ka. Bahala ka diyang masakiton na ka. Kinsa ninyo din, nga makakita anang mga tao, nga lago na kayong sinina, wa na makailis kay Portis ang lisura, nga kung kuwang pagyugdutay ang utok, nga maproblema gidayon ka, muhunong yung kasi imong gibuhat, kay imo gidayong palitag sinina, nga bago niya imo dayong limpyuhan. Tasa kamot. Sige nilagdo ko, ikaw na lang anak, padiro eh, ikaw na lang anak. Wasa yung ba niya? Ingon sa tingin, otro sa kampariakan. Wag yan po. Pero kinibaya sila, maubiyan ni ang naong ni Kristo o presensya ni Kristo. Oh, Matthew chapter 25, verses 31 to 46, mo ginagisulti ni Kristo. Final judgment. Kinsa tong mahimong kanding o karnero, kinsa tong ihog sa kalayo, kinsa tong pasakos langit. Ang nahimong karnero na pasakog langit, giigo ra yung giingna ni Kristo. Gutom ako, gigutom ko, imo kong gipakaon. Giuhaw ko, imo kong gipainom. Hubo ako, imo kong gibistihan. Nagmasakiton ko, imo kong gialimahan. Wa ko'y balay, imo kong gipadayon sa imong balay. Nabilanggo ko, imo kong giduaw. Kinsa man nato karon ang nihatag og dakong value niini. Yes, nakadungog ta, Mother Teresa o Calcutta, o ang iyang mga madre karon naghimo niini. Pero di sad tanan. Nasayo sa'yo mga saba, sad. Pero kita, nga sigig sa ulog, apil naming mga pari, mga obispo, mga kardinal, o kanang na ang lahos na sa atong Santo Papa. Si Pope Francis, dihay akong nadunggan nga istorya nga iyang gipamaligya ang tanan nga mga mahalon nga butang nga gigasa ngadto kaniya isip Santo Papa. Murag nahalinan siya tong 300,000 euros og iyang gipamalit og mga gamit sa mga tao kana mga refugees nga mangadto na naghigda sa Dublin, mga gamit nila nga pahimo pa siya mga laboratories og mga kaniniang mga CRs para magamit anang mga waybalay nga naghigda na lang sa Dublin dan. Indo ta no? Kaming mga pare, wag yun may maghimo pa kayo, ani. Nga mong gihimo, baligyag slot. Oh. Yeah. Para unsawa na itong slot? Ha? Ang special slot na to para na sa selebrasyon sa atong Holy Week o sa Pista. Aron ang mga gigutom, panahon nining selebrasyon, atong mapakaon, ang giuhaw, mapainom. Kaya kaning na nag-serve na to din, o kaning tanan, nga muani din, mga gutomon mo na sila. O atong pakanon, atong paimnon, ang mga white uniform, atong palitag uniform, mga hubo na sila. Niya, ang masakit, ang emanuol ni atong panagaan. Humosa na ang atong gibuhat ng mga facilities para makapadayon ta sa pag-alagad sa mga gigutom, sa mga giuhaw, sa mga white panimalay, sa mga white kapaingnan. Sa laktod pagkasulti, kanang pagpamaligya na itong slots, dinhi, ato nang gitumong aron ang simbahan as a community. Di lang din he sa atong mga kamong mga territorial parishioners, apil na sad ang mga online parishioners makatampo para pagatiman sa gustong ipaatiman ni Kristo, ang mga presensya ni Kristo. Awitan na din he kanang inigabot aning ni ang atong mga regular nga mga visitors nga mao si Kristo. Na say makaingon ta Kristo pa baka nino o nangilad na lang eh. Mga nindot makaig mga naw, mga himsog kay ba? Nya mga sexy pa kayo, napay color-colors buhok. Pader, ngayo may bugas. Nako inyong mga naong ba, di man na bugas, pa cleavage-cleavage pa usahay nga rin. Short-short pa, nako. Di man na angayang mga ayo inyong mga naong. Niya mo katawa din ko, kaya magsige, magbalik-balik. Ano, ito, usak si mana, usak kabuan, kausam mo, ari. Mo regular, di ba? Niya ako din noon nga, nung mga ayo mo nga, himsog man kayo maglawas. Yung siya, sa aman pa nga, pamangkit meroy kita, maglabada niyo, mansay, palabada pa, na mami bugas. Ano, niya ka mo, gatuan mo sa inyong balay, ano, asaman mo, to mo nga, Kristo na sila. Ha? Labi na gininighatag ni mo, kita ni mo dito nga, tungit. O nilinyaan nga ang shortress, kay mo palit o ticket shortress, niya ang imong gihatag mo ipalit, mutuo mo nga, si Kristo na. Ha?
Kung pangutan-o nato si Bishop Chupilo Kamomot, anhing Bishop Chupilo Kamomot, base sa iyang mga narratives, iya ginang tanawon nga mauna si Kristo. Ngano man, nanginahanglan. Basta nanginahanglan, labi na gyud og labing ubos sa katilingban, kana si Kristo na. Ingkaw niya gisuyo pa dir, nanginahanglan. Di ba? Si Kristo na. Basta nanginahanglan, kanang gitawag ba og needy, si Kristo na. Wa na'y daghang explanation. Bahala nagmaingon ka nga mauni pinakabuangon nga tao. Nya karon nangayo nako og para palit bugas. Nya dai paghatag nako para palit bugas, wa gi palit og bugas, gisugal ra dito. Ah, sad lang kadtong pagduol niya nimo nang inahanglan to siya si Kristo to. Inigsugal niya demonyo na sad na siya. Pero ini human yak sugal hulot sa diyang kwarta, inigduol niya nimo Kristo na sad. Ah, di ba? Basta nang inahanglan. Nyaron ko nang imong bana, sugarol kayo, musuyok pa gyud. Nya human mangay nimo kwarta, unsay may tawag niya? Yawa o Kristo? Ha? Kristo, nanas Kristo ay ngayo na ay. Igumani mo gatag, sugal na saan, to nasang yawa ay kasugal na saan. Kaya kita man kung tao, kitang tao ba, kuan rata, mura rata sakyanan, dipindi las mo drive. Kung ang imong i-welcome ang yawa, aw ang yawa, mo imo drive sa sakyanan, mura sa yawa ang sakyanan. Pero inig abot das panginahanglan, katuwitan drama-drama nila ni Rene, katuwitan kakita ba to, itong drama din eh. Di ba, nang hilak mo mga to, no? Ako hilak sa ko, gahapon, hantod ka ron, sige kong paminaw na mga short drama sa DYHP, makahilak sa kawe. Pero kasagaran yun, no? Magsugod yun sa yawa kay batasan. Love, di asawa isog, istanan, yung asawa, bunugon pa. Hangtod, yung gibiyaan, yung bana. Nadangtag mga pila katuig, ang bana. Sige lang yun, og ampo, sige lang yun, antos. Ana. Nauli na yun ang asawa, purti ng dauta. Kaya na-cancer na di, stage 4. Ana. Yan, naingon na yun ang asawa. Selo ako, maglisod na ako ka ng sultig tarong ba? Naningkamot lang yun ko, nga makakita ko ni mo. Yan, makapangay ko pa sa ilo sa akong kasalbahis. Yan, hilak-hilak na yun. Ah, hilak sa ta. Makaingon sa ta, ang naong si yawa ay. Pero makahilak tao eh, nga naman, inigabot nas panginahanglan ang yawa mawagtang. Maro maguning yawa mga igsoon. Kung ikaw gani karon naa ka sa abunda, naas maing panglawas, gamiton ka si yawa. Pero ikaw gani nagmasakito na, naa nakas daghan kayong mga problema, isalikway ka si yawa, muna mangita na kaginoo. So bisag unsa kayawanon sa usa ka tao, mangita na ginagpanabang, maghilak na gani na sa iyang panginahanglan, kana gidahan nas ginoo nimo, ang ginoo na mo inaasod niya. Kay wag yung yawanon nga mangayog tabang. Okay. Kanang imong bana nga nangabit, niya mauli sa inyo human sa 30 katuig, si Kristo na na. Labi nang nagagas ng laway, dinhi, ninagana ng kamot, din na matulid. Niya napalalayas na, kana, si Kristo na. O kung ikaw asawa, musalikway ni ana, imong gisalikway si Kristo. Muna, dawata gina, paglipay nga nauli na ang imong bana, paglipay ng imong bana karon si Kristo na mao'y nagpuyo diha niya. Nangayo nagpasaylo, nangayo nagpanabang. Tanawa inig kalagsik, gamito na sa nasyawa. Pero ayaw kabalaka, maluya ra na. Nya mobalik na sana ang Ginoo. Manawan, mao na meaning arong Bernie Santo, ang Ginoo may gamit sa pag-antos og mga kasakit aron ta maluwas, kay ang yawa dili mo gamit ni ana. Ang kaluwasan nga ihatag sa yawa kanunay ginang lami, aligre, tagbaw sa kaugalingon. Muna iyang gitawag og kaluwasan. Na kun wa kay daghang kwarta, patay ka. Dili ka gwapo, di ka gwapa, patay ka. Wala na kay sexual urges. Di nakakamaong muhatag sa imong lawas nung katagbawan, sa imong bana o sa imong asawa, patay ka, you are good as nothing. Wala, uban. Sige na lang inom anang na ang mga imnonon para kuno pa energize ilang sexuality. Aron yung kuno, di sila maluya, bisag sa isinta na, mura lang yapog 16 anyos, istoryahe. Giyawaan ka. Mauna ka na mga babae, bisag 50 na, sa isinta halab, sige yung pa sexy. Aron yung kuno, sexually sexy, yung kuno sila. May, pati yun nung nakawin. Ayun na pagkawin. Sige. Ay nalag pang ambisyon. Balik sa Ginoo. Kaya ang Ginoo, naa sa atong pag-antos, naa sa mga nanginahanglan, naa sa atong mga kasakit. Ang tinuod nga kaluwasan mao ang paghigugma sa kasakit, ang pagdawat sa mga pag-antos o kamatayon. Mao na ro'y atong i-celebrate, mao na ro'y itong hagkan ang cross. Mao na atong iprosesyon ang cross o ang namatay nga Ginoo. Mao sa na ang atong kinabuhi.